وما علينا إلا البلاغ المبين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya mawdu' kaliman tu pada naisi ko mga muhadaratan na gusto mga muhadara aging kaya pagaritan lagi ayamataan na di pakandi dairan aging kaya agama Islam na tungan na maulad aya mawdu naging kaya tigina min a'zamil ajri ghaira al-faridah. Ay mana niyan na pod si ko mga alai arga udi inabalas kanabaw to mga faradu. Ay mana niyan na salakaw din sa mga faradu malao to yarga. Pagang-paganay saging kaiya bahstano na ginga iya tingin na ad-dhikr ay mana na isa na malayarga ko uriyan ng farado aging ka iya di ikatudin tadumisi ko Allah ginga iya di ikapudi-pudiyos ko Allah lagi daging ka iya mi aloy at tingin na afdalud dzikri la ilaha illallah hadis itu Rasulullah aya makalalebi si iku mga tadan-tadum si iku Allah na sudah ilaha illallah so kalimatu at-tauhid lagi na ni Pangulo udi na uluan amala ibalas si iku lang-langwan ad-dzikr tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala aging ka iya ditanu di katero aku la ilaha illallah aya mana niyan na kadenan aya ditabi'na su Allah nagupuno tong makadakal akap ke tiruang kaon kap diklirang kaon sa iku ginawang ka aswalla na sakaniamu deud na simbu na ditabi'na sakanian na pinaka malao to yad si kulang-langwan adikartan aging ka iya di katiruas iko la ilaha illallah lain penaging kutua katiru nabi atigi naman akhiru kalami di dunia la ilaha illallah dakhalal jannah sadin sa tawa aya muri-puri ya matiru iyan sa iko kang ganatian sa dunia na la ilaha illallah namia kalusud ku surga naman utang-utang kalaya ni harga nana lala yung tanu di tiruon di indikar aging ka la ilaha illallah makurik la ilaha illallah adna ilmu iyan piaga na dika amot waka kurikian si kupaganay mapakaya aya di taon di katiro ana la ilaha illallah ay nana da ilmu ru engkay no nakagiya da asumbukan na kaon na nakailangan nakasumbukan tano si iko mikatauron saging ko tadi katero ako la ilaha illallah gitu did na kadnan ay ditabi'an na su Allah na bupunta no san mabarasa malayalayam na si ko kanggo natatano saging kay dunia na palabun reka wallah aging ko tu kaptiru ang la ilaha illallah oy kebalas ka la ilaha illallah buku umman na
Beden pekesalak kaso tigiran ay irbu milinog adna mielain ka pakalak-kalak nati ka la ilaha illallah nana andun ni kapakaumang kasanguta sakratal maut namar genubang kau tumatiro oy kakagigiw tuman ay pumimili wallah si iku mga tawa kebubayan yan ka malong ka man mangukurangan na upama ka matiro ko to na miya ka itu na miya kalusod ka ko surga kaya pitiro nabi na miya kalusod ka ko surga ayaman na niya na mipos na nautos sa kabubenar kabeger aging ko tayo mananian na permyon yan na titud na pakasod ka sa isaging ko ta surga oy nana ginan praktisan tanong di tanong pelebu-lebuden oy kagupuon na masanay tanoron malalayon sa iku mga dilatano na miya kakwatan sa miya kada kalabalas kauman ka din tiroon ay surat malaikat sa iku kitab ka ay bagayar ka sa alungan na mauri so kalimat la ilaha illallah oy nanagyanan pada pensaging ka iya ato na iniba na malaiyarga si iku di tanu di kapagaluya-luya si iku Allah dikir na yung kaya sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika tabang ko kapusan yan malo tumatas ay pagkalangag sa ena so pamanap ya gintirista doon yan na aya bala suto na ayaw bu paglatan niya gusto surga na kagida kamatay. Lagi itu iswa kamatan na tigyo na umang ka makasumbayang sa subunat tiro ang kaso sa idul istighfar sama katelo na magabi man lagi dukap turug ka na tiro ang kapmaso sa idul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka kebugan kau to sa orasan kami langag si ko mga masurat nana umatay ka sa giyong kuta kagagawin na miya sigurado miya ka surga ka na umatay kay barato subu na miya tiro ka to si ko intiro ka daw na miya kalusod ka ko surga kagiti pitero nabi na ayaman na pag interista doon tanonan kaya man nakaputay tanong na udi gagawin na daw. Nakagigiyo to. Ay na napakambula ang kaon. Kapipita agu magabi. Na natiro ang kauto sa ikhlas para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyong ko to sayyidul istighfar. Ayam anan yan na pangulo o mga istighfar. Nana. Miya nga ala na ni balas. Asala ko ko faradu. Oy, kay gina nakalabar ka siksa ano di nga galaba ka. Namiya kalala iya mana niyan na balas. Pada pensaging ka iya pumanutuntan no kenapa faradu na malai balas. Naging ka iya Suarez so pulayaman yan so ginawa niyan. Nagira man ito at tanat-tanawa gawin na apiaki 2 rakaat, 4 rakaat, sunnah at tahajud. Ay, puno ba niya napakadakal? Nana, ipakasurgaan na. Niya kalalaan na ni balas ko uriyan ng mga faradu. Ba'dal farida, uriyan ng faradu, na isa mi aloy ang makatutundugo na malaiyarga, naging kanana ato na iniba ng salat at tahajud uway ka ulaw-ula na ng mga salih aging ka na na mananian na di ka pa ka panambayang sa tanat-tanaw agawin diyan ang mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namiyatir na ya ayuhan nas afsus salam wa at'imut ta'am wasilul arham
wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulunal jannata bisalamin. Tadkhulunal jannata bisalam. Hai mga manusia atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pamalataan niyo salam. Ibu ka surga nagi ini ku surga. Enggak iya ka sulan salam. Oi. Nagu pamagana kanu, pamagana aniu, pamakikan niyo so aya mana niya na pimbala niyo panganangkan. Aya mana pagana kanurun. Oi. Sudi ka kanurun. Ikatalo nana pakalaan niyo so relisyon niyo. Si iko'y mananian na mga lulutiyo, mga madisgiyo. Tayo da mo tapitero ang otoa, arin yung alim. Ay pagumang panananaya mananian na umur. Apiya di maguman, napakapamatas ng rakawala sa umur ka sa mananian na mapia. Nana, di tanong aking makitutulak ako mga didisibitan mo, mga lulutan mo. Uy ka, ini sa paranan mo Allah. Ini itu saparanan agamatan agama Islam. Mutakati urrahim na la yadkhulul jannah. Ipa kasud sa surga ko tuwa mapasangi kapag itutula ka aron din miya makapatay. So ayaw man niyan na piya kasakitan na agamatan no. Sa aya isusugo yan na mabagur na ingino mo itano silang piya. Peniating ka aso mga lulutak ka mga pagaring ka. Nadingga sila nitulak. Oy. Agi uding ka pasada ginawang ka nagupo na masubukiran na ikarat ginawang ka udi nakasakit ang kaon. Na ini nitulak kasiran. Nagupo man piasa de ka napian to na ipinggulaw layran ka na ay mananian na makapsubar ka. Ayang ka kuku aging ko tay mananian na suguan agama makipangginawa ikakiran. Dikakiran makiputula. Anto na ini tundugu manu Rasul sallallahu alaihi wasallam na sembayang kanos ikut tenat-tenawa gawi. Asu mga manusia natuturugan. Nana makalusudkan wati Nabi si iku surga sada kagiya-giya iyo. Ayaw mana niya na di ka nung kusiksa. Uy, bisalam. Ayaw mga na salam na kalilintad, da kagigi. Na di ka kusiksa. Uy, di ka kapadsagi ang kutuwa mga Muslim, adno to na miya siksa siran si isa mawkif. Adno to na miya karaotap na miya siksa si kunaraka. Uy, kapanisan na daan. Na ayaw mo na nagpupukas karo. Yung ko taki pamalataan ko salam, yung ko tuwa ka pamikakipamagaan ko panganangkan, yung ko tuwa kapakabagiro relasyon sa iko mga lolot, yung ko tuwa di kapakasumbiyang sa tahajud si isa yung ko tuwa tanat-tanawa gawi na ipakalusudanan si iko surga sa daabang ka kagiya-giya, da amar ganun. Oy, di ka kuraganan. Si saging ko tayo mananian na kapakaw mangka saging ko to pamanana alungan na mauri. Pada pun si saging ka iya ato na iniba na mga alaiyarga akan na faradu kaya mananian na sunat naging kaya tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla rak'ataini qabla as-subhi khairun minad dunya wa ma fiha. Na miya kalala ini ipirmiw ugayin na wala nga lang buso ginawa na maragano ba niya nutok kakwa kakagi di pa ka na kumabalaga. At dati ko nabi makasumbayang sa dura kaat sa iko dan yang pangkapakasumbayang sa subo na ayaw balasiyan na tumuot to iarga agyang ko tuwa dura kaat
adisu araga dunia. Ay malong amang kurangan na tiaban yan so araga dunia upama ka bedeng pumasaa. Lagi dunia na gibu kaya ajizan na miya kalala araga. Lagi itu na gid na dunia. Oy. Dagdag yang mga nasyon na isa di rin ipupatayan naging kaya mga gasolin at pagumbuot sa iku mga darpa. Oy. Nana daw nuto makasasakriyan. Kadua bula ka at kauna subu. Na tiaba niyan sa kalaiyarga so dunia. Nana pengenintan sa iku Allah. Taufik ang tanong niya nun. O di tanong niya nun taufik ay nabakari pa kanaw. Makanaw ka pa na gugunggun ng kakakagiya. Kaya sumimbang alungan. Namiya kalumulo di man to ka. Ad na mga cellphone tanong na tay man nakasagiyong ko to ay manan yan. Nandiyan di kapag bangirong sa sumuna. Miya ting na miya kanaw ka. Na miya pikir ka ayaw nga na niya na sumbayang ka sa durak at sang taon na subu ka ara para pa ka sa giyong kutua durak at atong adiso dunia aging kutua balasyan amapia si iku kapakaw man kasi sa alungan na mauri nana kenabaanan faradu oy naginan mga padumpen aging kaya mga sunat ratiba aging utuay manan yan na dahil doon na subo nang utami aloy ta 2 rakaat si iku duhur unaan yan nagusi ura di urian yan 4 rakaat si iku unaan na duhur na 2 rakaat si iku urian magapakasimbayang ka sa duhur suasar na sunnah ratibaun ay di tabi bakap sembahyang sa sunnah mutlaka kepakay si kumagrib na suurian yan na dua si Imam Buku Aisyah na suurian yan na dua na sa pula udua na ayat tigu Nabi aimbala sunnah Allah na andai kapasadang karawa para si ikwalla na piyakin bulay ka wala sa satiman awalay si iku surga ay nana pumili nuto ko miya kalala permiu kami ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so isa ko pimbulayo yakin bulay wala ko Umar sa iku surga abulawan na walay na miya kalalapan oy nana sa dunia na magagang karyo to imbulay mga bulawan ay lalakawan yan. Ay naman ito, aging ko ito pa man na kalayan yarga. Wait na, amay ka di taon taufikan wala na maragad. Dito ilang wan taman man na rin na si itanupang niya si ikwala. Huwag kasakan yan, dito makapupaar. Layang tumal talkuban niya, naging kaya mga puso tanong. Nagugiyang ko tayo manan yan na terang tanong. Lagi na, penginintan ulangon si ikwallah. Lagi naman, may kaysa na sa Rasulullah na adna sa katawa mamaapat ko mga musrika. Malumala ikapakabid na sa ko mga muslim. Tigo mga sahaba, sumungutan wagi ko Rasulullah, ayama na niyan na ubon niya na mapakatarong. Panganitan ron. Yakaw masyara ko Rasulullah na tingin na languan manariya pengenina si ikwallah, dirisu. Runanan mo, hindi ka sa kanya ni makapapar si ulang-ulang ka adun yan. Nana, dito ba? Taufikan tanong niya nun. Pauli tanong niya nun taufikin na ayaw na marginubatan mo na manggulaula. Kakagiya, bulabaw, saging kaya masatan wa puri ka sa mga Muslim, na naanto na iniba na tunganay sira na maniniakot. Tunganay sira na maniniakot si saging ko tayo manapya sa mga simbiran. Sabab saging ko tuwa gulubok apan tagsi saging kaya mananian na dunia tanong. Oy. Na igira na din yan o tumapungulaw. Na utawfiki ka niyan, na kisunggay kang uto akibagay ka nuto ayamanan yan na
oras kakagi taufik kang kaunu Allah ina yunang kaunu Allah subhanahu wa ta'ala. Pada pensaging ka iya kena faradu na lagi dukap sugud deketan o salat at-tarawih na miha kalala na niya makna niya arga. Oy. Miha kalala ay makna niya ni arga. Mi alo ya tigina man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Satawa tindigi naging gutwa sa mapipikesas sa ada mga ulama naging gutwa mga sunat tunay di tarawih sa unot para tias ikwala babaya ku balas wala. Nah, ini yang wa wala so mian dusa niya na miuna. Na ya mana niya na miya kalalaman na riuto. Wala uto ya mana niya na balas. Pagunitan si ikwala mana niya na may sampay tanurungman. Padaropan naging kaya salatul janazah ay supaka gagaon apa kadar pa si saging ko tay ginaman tuad na miya wafat anto na ini na muslim na umagaganian makasambayangon na opno magaganian makadudog sa kubur para sa ikwala na ayay belas Allah na lagi dudua ti mana palau abalas aku pedutu sagiang kotua timbangan ko mang amalian ng mga pipiasa alungan na maori namalong ang mangkurangan nami kulay du palau barato palau Jabal Uhud nami ka panapanad oy nagituy siktano ang mga muslim na igira tuminibo tano bula boro ni gira lalantangan ng koto miya wafat kapeniatan tano sumbayang tano sa mayit oy sumbayang tano sa mayit kagiyutui mala panakakagugupitan noron naugi to ba magaganga nabigang ka wala sa sati manapalaw abalas aku pensaging ko tatimbangan ko ayam ananian na timbangan wala sa alungan na mauri si kumapipi ako amal ka. Na umagagang ka, miya ka uno takapin sa kubura, miya ka sungaro sa para si wala, na yaman na miya dua ti man na palaw. Na malunga man na gada-gada, ay pangalayan. Na mala, oy mala, ugid na, igira na pakudaan sa bali, di ketarima kakagia kena unut si ikwala kaunut si iku mga manusia ay dia ko unutan na opa mana kiara rangitan aku iran dia ko unutan na mi kurang sudi mi di kang gigi na wae na ugi ti ka pa kaunut karo kena ba para si ikwala para tia si ikwala ay nama ko makasalungan na mo rin at ikwala rong ako asagim ko tuwa pipikir nakaa gitu sa bapak yang gelebakang kaon kena barak para nana gina ni emanan yan na mga alaanan simba kekuatan may kakatawan tano dahil dia ni man tu di nasi ko mga padagawa iyam yang anak tano tu nakiato kawan tano nasab masudi niyan nuto katawan na di dengkeli naging ko ta tindigian ang bayrang gumiraw na sini ang ko ako bayrang gumiraw ay mana niya nakalepas sa giyam ko tuwa miya kapia-pia malabalas kasabab sa giyam ko tuwa da katauron dito ikapia uad na ilmu iyan na ilmuanan aging gana nakiato ko itanuron na Nirpatanu si kujanasa sumbayangan tanu para ku Allah magudutan sa kubur sa para sa ikwala na ino mo tumapanggulaw lang nakaiya to ko nakaagi ito isuguan dito yung kito agama oy nana ginan mga muslim kambidaan no adna kataon niya na busudadin kagiyang kutuwa dadin na sa din sa kiyambutan niya na masana sa paratera nagyuto din
Oi. Pada pensi saging ka iya mga alay balas akna ba wajib naging ka iya hudur majlis al-ilm. Gingo to aka penderpa si iku derpa adi pagana dan si iku ilmu. Dai daging kaya dar patano nagi ya mana kapangadi ya nya tiru Amerikano na kapangadi ya. Oi. Nana majlisul ilma ya. Apa gana dan saya mana dia na ilmu. Ni naman ang to hadisa. So nabi na tigin na hay abida. Upama tigin ka pangabalagag ka. Law qadar law gadawta fi majlisil ilm khairul laka min an tusalliya mi'at raka'ah sunnah. Hi abidar na waki pangabalaga kasi ko paganadan sa ilmu. Na tumuto ang kuto akyapa kau mangkarus ang kuta majlisul ilma di sumisim bayang ka sa magatos raka'at sunat. Oy. Inuto na ayaw mapapadalamon na malaiyarga so ilmu. Kami ada ka, miapa kadakan yan sagyang ko to mga amala ka akapanganto ka. Kapangasar. Nawaraan na riya kapanganto kaya na miya kadakadakal na di po kasugat. Pura tayo ka nun saya. Oy, kala sir kami ron na ron miya kaputi abukyan na miya ngantok sa subistik na tama sa bumbu na kada din na miya sugat yan. Kaya nun na kayo kapanganto ka. Oy, nana layda na so mga simbatan gupo na rin kapanganto asimba kakenaba so lagi dukini sugunun wala ko Rasulullah ay nana ay mananian na layakbal di ko tarima siku Allah subhanahu wa ta'ala. Oy namiya sayang aging ko tayo mananian na galabak kakagiyong pa man ada makasugat na ginan ato na ini ba na ay daging mutakatiro na biya tigina aynal mutajalisina li jalali al yawm adilluhum fi dilli yawma la dilla illa dilli. Tunay man ang ito apitiro nabi sa amin na hadis qudsi sa alo nga na mauri naipun na nawagun anda sa mga tawa miya maguntuda sa pararak na tigwala kaiman to nag-iisudid na keto na kesirungan ay ditabian na suarasakan napakasirung na konsiran na isa miya panuto sa giyong kutuwa masa na madakala tiru sa padakusan nakagil sa mga malaikat nami kumakadakalad nuto ay na sira ng pagkapati sa mga tangilan na pagkawaan nila nun na ayaw bu malambaro naging kuto ang mga tawa pure o piyagi klasan tanong si ina piyagi klasan tanong yaging kaya pa kaumatan nun siya niripatan ko majlisul ilm namin ni surat padagaro ay manan niyan nakatawag apakah sirong saging kuto arasu Allah subhanahu wa ta'ala na ba nanti miya kalalaw pa mo na miya sukat at tanu aging ka na nalagi doon saging kaya pa kong matano saging kaya majlisul ilm na dito ba pag-ikhlasan tanu para sa Allah subhanahu wa ta'ala miya kalala ini iarga oy na pada pensaging ka iya galabak amapia akan nabafaradu na lagi dukya sa gader ketanua yung kaya saumu yung Arafah sunat so Arafah sangkot wa Dzulhijjah na sumia kapusaon sa para si ikwala na miya kalala miya ko na balas kadura guna miya ponasiku mga galubaki na mga rarata ay man ay tiru adura guna
pihak kada wallah kasabab sagiung kutu akia pusa inian sagiung kutu yaum Arafah. Oi nana suakiso biaka pusaon aparas ikwallah nana alhamdulillah punalamatin yan suwallaka 2000 pila 50 sangasan na piyaki punas wallah kasabab pusang utak ya pusang asamya kasalungan sagim ko taimanan yan ayaw mo Arafah nana ginan ya emanana sa mga salih mga saliha na diran di imapanung gano ya ububuk mampakaw maakira o tatawad kakagiyam yan siguro mo to aduragun na man sama yawma Arafah yukaffiru sana al-madiyah wal haliyah. So tawat igu Nabi pusaan yan so yaum Arafah na pagkadaan nun wallah sumiyan dusan yan si kumay pusaragon na uso kapapantagan na ragon. Ema na duragon. Na ato na po ni mga padin lagi edukasyon kapusa sa iku yaum Ashura na ayaw balas yan na saragun na pagkadaan rakawala adusa saragun nati sisagyan ko to saragun na sumyagod ka na ayaw maanan yan na 2 ragun na miyada adusa agu saragun na miyada adusa 3 ragun api akada wala ang mga dusang ka pero miyang udah ngaru adi nga piya sagyan ko 3 ragun oy na si ibu sa ngutak kaya po isa ingat ko yaum Arafah agutso yaum Ashura na pagpansaging ka iya research tan naging ka iya aya mulbid si kuman sa ulan na talugawi na upkagagaw to na laydo puasa asaragun kasawmi dahrin na malos ang pagkapasangan sa mga tao ay dito biso tiyawfikan wallah sa mabagur oy aging ka na naisinanan pwede pansaging ka bahstan na ginga iya qiraatul Quran ginga iya qiraatul Quran kabatya sa Quran na mapiyaki may ito ang mabatya tanurun ay minus na ma-review tanong sa mga langag tanong ukuga na si ikuman dyan mapita pangilay kong sa oras sa mapaparukawon o di na mabutya ka kukuraan sa mapya may ito kaparadir kay ni mapapas aging kayamanan yan na balas yan na miya kalala na ito na uno naging kaya balas yan na miya kalala sukat kaya timbalanon naging atigin na igu nabiya ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safi'al ashabiha batiani watigu nabi su Qur'an kamata na su Qur'an na pakaw masalungan na mauri asyupaatan yan sumyati au ay nanabaan na di miya kalala balas au pamakas ka nakiyaw ka sangka sa hukuman sa alungan na mauriya pagkanaraka ka na anday ka tundir ka mga malaikatu zaban ya siko pagulong kay rang kunaraka jahannam na miya kaw masuk Quran at tigin na Allah na pakisapat na karakan na miya sapat kanina miya agaw kaniyan si isaging ko tayo mananiyan na mga rarangit ang mga malaikat adid na siyong wanon kakarangit mo kapanik sa bugal bukyan daali mo yan na aya miya kagagaw na subati ka ku Quran oy ay nana iya tukuan ka muslima katawan tad na andang uwid na mapianap kuribi ka giuti malaka pagkagay na guna hango to lalayo na kan pagkunag apakah bager-bager saging ka iya ginawang ka nana mapia may ito
Oi, kanga di kepukasro. Dagi itu pipikiran ka angka di gergeni, angka di mukla, angka di kerno syaitan. Saging ko taki penggularan naka saging ko takam beti angka seiku Quran. Ayah pipikiran ka na sapaatanan. Bekas sapaat si sangko tua tawa kia Mia hukum, ayam membuat hukuman yan nasi kunaraka. Kaya mana kusyapat naging buto kulug sa muta naraka. Yuto imala. Nana, ate kaya to kawan tanwanan na. Panagunta man ang tanong, kaadna kaya mga oras tanong, panabalangon din na dunia. Why, kagi pun malangon din sa dunia, natiaba niyan sa walungan na mauri. Oy, na bukito ko nga nami adara kapakaw malakal maut na patero na kaayalan na bugiyok mo sa may ito oras. Dinuto ke pakay. Dinuto ke pakay. Dikindu. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna sa'atan. Oy, nana. Paniatan tanwanan. Agi ang kanana ubatan og pakabati ako Quran sama piabu ki maitu ulina sa kahizbati ko bahasa Arab. Nah, ito na mga padiyan. Oy, pengaluin tanong ka, ay kaya miya pipiya na umalangon. Ay, miya kalalakay miya sukat. Udi na, kaya si sarutan tanong. Napad saya, nagyang kaya ziyaratul marid was sadiq. Yung kaya kapumisita sa ikup kesakit. Udi nakapamisita si iku ginawae. Bulayo ka. Udi ina, madisig ka. Oy. Nana, ato na ini. Namiya kalalaan na ni balas. Ilaman naging kaya pitero na biya. Ma min muslimin yaudu musliman maridan wuduwatan illa salla alaihi 70,000 malak hatta yumsiya wa in aadahu ashiyatan illa salla alaihi 70,000 malak hatta yusbih wa kana lahu kharifun fil jannah. Rawahu Tirmidzi. Daging ga iya kapamisita sa pusake. Udi ina kapamisita sa layo ginawa madisri na amay kaparas ikwala na ilaman naging kaya balas yan. Saad na kaya tigo nabi sa tawa muslim pamisitaan yan ibuntal yan so pagarya iya na muslim ap kusakit kukapita-pita na ayaw di tabiya na salawatan o 70,000 mga malaikat sa taman dun sa dimagabi. Naop man o kaswiro na miyagabi na ayamanan yan na taman din sa di mo masasubo na di ka din di panalawatan aging kuto mga malaikat na 70,000. Oy. So mga pada mga aglul ilm na tigila na din ka man pakilay naging kuto ka pumisita ang kako pagaring ka apko sakit udi na bulayo ka aka na kukuyugang ka ada lagi dia na madakal aayam ananian na tantara ka 70,000 malaikat nakagiya din ka pakilay. Ay nana kumulim syariah na ko miya kalala yarga aging ka na nakapamisita sa miya apko sakit na balo yung tanong aso ka puma ato na ini na kapumisita tanong ko sakit udi ina subulayo ka ayaw mo hadap tanong na para sa ikwala bubaya sa giyong kuto ayaw mo na niyan na mga balas Allah subhanahu wa ta'ala amatataguro ay na namin alungan ka kagagabihin na punalawat ang kairan ipungani kairan sarila maap sa ikwala natatarimaan sa Panginoon mga malaikat takada mga dosa niya. Ano ba lagi tino manusia ano to na miyapan no. Ha? Adu manuto na kaya tabu adu manuto na miya kay ito dosa.
Nana, gina, tatarima na ginguta mananian na panganiran. Nagina ni Allah na miya kada-kada kalilimu. Madakala po kita niyan sa ginguta mananian na kikilimu niyan, kaprila iniyan si sa ginguta pamanauri pa niyan. Pada sampan naging kaya as-sa'yu 'alal mu'siri gibutua kau uping ka seiku pagarian ka layo ka manusia muslim sagiung kutu awida kalian ibarat to pekiuno terka ka kagia magagdamia na umadua kanu nagiuti ka kekuan yang sagiung kutua atau na ini ba na hadapian kena bamarata na ukaw no tingga na miya kakwa kasamya kalala balas. Oy. Kaaya miya tiru Rasulullah na sukaw no tingkaon masulab aging kutwa awid akalian na tumuutu sa balas adisu miya gi'atikaf ka miyaling ka ko masigitu nabi sa Madinah Munawwara sa miya ka saulan. Ay na, saulan na mabubaling ka sa masagit. Natumuto ya aging kutak yaw nuting sa aging kutak pagaling ka makakakailangan. Makaawida mo na niyan akalayan. Nana, ginan. Sutigo nabi pina man yassara ala musirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Sutawa pakaluaganian sukararaganan na pakaluagan wallah sa dunia tago si salungan na mauri ayaw mana niya na duwa kekuang ka upama kainugupan ka anguta pagaring ka ayad na miidagun na upama na laydu palaw na miyada unuto kakagiya kiyawgupan ka na ayabala sa kekuang ka ku Allah na suawi da akal ka marag na kasangka dunia na sulbun wallah suawi da akal ka ko kapakaw mangka sa alungan na muri na sulbun wallahu subhanahu wa ta'ala dua timan hina ni miya kapiapiaw makaw ugupa mapiyay rarab mapiyay ginawa adna siyungwanon oy kaso nabi na miya panutudad apa kau mau na anak wida kalian ibanin dikuti. Wah, minsan pan sumangaridu iyan na mga musyrik ang mga ala. Na miya kau mau na sa katawa mamat miya kibupun sa kuun yan sukabnarian sa gingkot amala musyrik. Miya kau mako nabi na inunutan yan nun. Inunutan yan nun. Oy, nana ginan swaya mananian na muslim ayam ananian nana ayam ala nakatawan niya na ya kakagi da apa ka lango makay di nguto kala abala sa kekuan niya nakatawan niya na anto na ini ba nana adna emang apdin nana niya umaging euras tano gantan urang sa oras so mga pakaisya na inuka manantanubu sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.